Mga stranded ang mga local tourists sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, hayan makauli na silang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Si Luan Mirondina sa report. Midagsa karon sa Lapu-Lapu City Hall kining mga lokal nga turista ug mga trabahante nga na-stranded sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron mokuha sa mga gikinahanglang dokumento aron sila makabalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Usa kanila si Thea Watson nga taga Davao City, kinsa na-stranded sa Lapu-Lapu City sukad niadtong Marso 19. Nag-connecting ra gyud unta mi diri sa Cebu. So Korea gikan sa US, Korea, Incheon Korea, nya Korea, Cebu, nya March 19, pagka March 20 unta ta mo ang flight. Nya pag-abot na mo diri wa na airport pero wa eroplano. Lagi ma'am, so hopefully nagaampo jud mi karon na maokehan na niya ang among mga requirements diri kay naanapod mi na contact na mga sweeper flight nga para makauli na gyud mi kay sobrang na gyud mi duha ka bulan diri ma'am. Matod ni Thea, base sa ilang group chat, dulan sa 200 ka mga Davaoenyo ang na-stranded sa Lapu-Lapu City ug ang mga senior citizens ug PWD lang ang mga na-priority pagpauli sa Davao luwan sa mga sweeper flights. Matod ni Mayor Jonard Ahong Chan, ning simanaha lang gisugdan sa Dakbayan ang pagtugot nga makauli na sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit ang mga na-stranded sa Lapu-Lapu nga mga local tourist ug mga trabahante. Gikinahanglan lang nga makakuha sila og medical certification o endorsement gikan sa barangay, diin sila magpuyo og certification nga sila stranded passenger. Mugawas lang, basta GCQ, ang gipangayo is the 14 days quarantine and the medical certificate of the City Health. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.